Hi guys, good morning, maayong buntag sa kanang Bisaya diya. Welcome back guys sa atong channel. Support to this video guys. Nari mi diri sa among payag karon, so muna mong payag guys oh. Muna mong payag diri so. Nari mi diri karon kay mamis business sa among mga gipangtanom nga mga gulay-gulay ug sa mga utsan-atsan. Nari mi diri sa among garden. Namis business sa among gitanom guys. Baon? Karaan rik da baol. Namis business mi diri sa among ang garden sa among tinanom. Aron pud naman dagko bitaw siya mga maninay, dili pud isanan siya makuan sa init ba. Kaya murag taw-taw diri sa amo wala na po'y ulan-ulan maong magbisbis na po ni Dongski. Nga bisbis na siya sa okra. Yung batong na siya guys. Oh. Wala pa ni siya na wala na batong, wala pa na kaingan. So kaingan pa ni siya dani pero gagmay pa man siya okay pa ni siya. Pa ni kaingan. Mamisbis ta sa atong okra. Hapit na rin siya mangunod mga maninay atong okra. Dagko na siya una na iyang bunga nga ginagmay. So ato siyang bisbisan kay aron dili siya dali madidbol. Nangunod siya og daghan. Kay grabe ka init, wala na iwan-uwan. Magsugod na sad among krimen ani ni Dudong. Pag pamisbis. Basta lang ni siya mga maninay nga makainom sila ginagmay nga tubig. Kay ikot sayon ang paghakot sa tubig. Niya mag-harvest adya karon sa atong mais nga giagian ni Bagyong Christine. Kay murag medyo buwang na siya. Mana kog bisbis. Nag-iisa nga atsal nga nabuhi oh. Atong kamatis muna din ako ning bisbis dani ang kamatis di ay. Bisbisan ko na ganina di atong kamatis. Ug atong sibuyas, mana ni siya bisbis atong sibuyas. Unta madugangan pa ni natong tanom atong sibuyas. Kaso lang inita pa karon. Di pa maayo magtanom sa mga tanom-tanom kay grabe ka init. Ang atong tinangkong dia oh, nabuhi na siya. Ang tinangkong kira ni siya dili bisbisan kay mabuhi ra ni siya iya. Then atong melon, humana ko tag bisbis atong melon. Nanurok na akong milon oh. Akong milon nanurok na napa oh. Atong milon kana siya oh, milon din na siya kana siya milon na. Ani nga gitanong mga maninay kay oh nanurok na siya oh nara oh. Oh di ba? Nanurok na siya. Tay ni siya atong una nato ang gitanong nga mais. Naay mga naay nalaya dadto mga tulo ka buok nga nalaya. Akong gibuwad. Then mao dayon ni akong gitanom. Oh. Dadtong pizza unom so na ko ni siya gitanom. November 1 ni nako siya gitanom atong mais. Oh di ba? Ay dili day pizza uno di ay 30 sa October pa rin katapusan di ay. Oh nanatay mais oh. Kasi mil nakatanom na ta sa atong tinanom po na mais charis. Nakatanom sa tinanom nga mais. Unsa bang gi ayo gidana jay. Naro na nurok ra ba siya tanan? Pa. Okay wa. Sidong siyo pa siya nahuman og pamisbis sa batong. Harvest tag mais karon charis. Agang batongan guys. Tag may oh mani among okra nga bag-o namong tinanom. Nana po dani ginagmay namo nga okra. Then among maisa na pod, nabag-o na pod namo ni siya gitanom. Gilamunon na pod, kay grabe na pod kayo kasagbots. Napay bato nga taingonon. Mao na idani akong batong mga maninay oh. Akong batong is grabe kalabong pero gamay ra kay iyang unod kay or iyang bunga. Kay daghan kaayo mga aliling or aliwarang unsa ba na siya oy nga mga amigas. Naa daghan ka istanan ilang kakaunon ang bulak. Mao gamay ra kay nahimo nga mga bunga niya. Mao din akong harvest sa atong batong mga guys oh. Mao ni siya ulan tawa di ba? Ipangkit-kit na nila ang liso. Mao ni iyang sakit sa akong batong. Mao ni pangkauna-una sa aliling man tawag dani sa ila di sa ato sa balingas sagis aliwarang unsa ba bisi ba sa lain-lain nga kuan basta kay amigas na siya ilang gipangaon mo ni ilang kuan oh ilang sana ilang duha sa akong batong ipangkauna nila una-una o di ba daghan unta siya bula kaso lang gipangaon nila una-una oh wala kay mga awa bat nyo kinain yung gulay ko ha charis mag-harvest ita karon sa atong mais nga salini Bagyong Christine. Dali na pagbutang atong batong kay mag-harvest pa ta sa mais. Kung salong diri nga akong talong ang gisimilya guys, so id siya nanurok oh. Nalata uron sa bani gikaon sa amigas ug unsa bay nagkaon dani niya. Wa gyud nalata gyud oh, wa gyud nagturok. Miski isa wa gyud diha na nalata oh. Way ayo, pinalit pa naman ni nako siya nga similya, pero wala ayo. Pero walay ayo. Nagiabat namo nga lapog mga maninay. Oh, di ba nagasupa na siya no? Oh, nagasupa siya. Kana nga lapog is datura na ang kuan. 30 nga lapog, October 30, unsa na ta karon pizza. Pero dako kay na siya nga punuan sa kuan, lubi nga akong ginapugan diha dapit na side ako naglapog. Ande na tingala ko karon pag ani na po namo diri sa among payag or sa among banlag, nag-aso-aso pa siya, wa pa siya nahurot. Giabat nga lapog. Naka siya mga maninay nag-aso-aso pa gid siya. Oh, nag-aso-aso pa gid siya no. Diya na siya taman kaganina ay datong kuan paglapog nako diya dako kay na siya. Nga punuan sa kahoy or lubi nga kahoy. Nag-aso-aso pa gid siya. Pa gid siya nahurot pag kuan. Na dako kay kalayo. Nagalayo pang ilalom. Init. Wa pagid siya oh. Nalalaman na. Mm. Ay di na.
Karon guys is mag-harvest kami sa among mais. So na ako'y basket diri oh. May atong sudlan. Then sundang, hindi na mawala ang sundang. May pilion nato kanang guwang ra atong kaon. Ay na po nakuha ng mga gagmay. Kanang guwang ra ba? Harvest kami sa among mais. Mao din among mais guys o nga naagian sa Bagyong Christine. Ano among mais nga naagian sa Bagyong Christine? Mag-harvest ta. Harvest na taga sa to ni pang dirahon na nato. Sudlanan. Uy. Gani. Nanglan mo siya kayo na sa ilalim ang iyahang. Sa ilalim. Ano ba sunda? Dami. Dapat putulon na Rex ang kanang kuan. Diringan? Ano mo natin tindog ay bilin eh? Bila yan ako ang matindog. Kawat. Sinilya po ba? Sinilya. Dani na Rex oh, may pabor oh, nangakuha na dali oh. Nangakuha sa init. O kaya sa ilalom ba? Napao sa ilalom oh. Asa mo yung agire? Tarang na May unod wala. guys, aski guys. Marami na guys. Hanap guys sa inod guys. Wala guys. Ilambos lang kanam guys. Ay na araw guys. Ina guys. May unod? Ano nga? Hindi mo kayo yan ang galing guys. May harvest siya sayang mais sa tinanong nagyagian sa Bagyong Christine. Christina man to. Bagyong Christina. Christina. Ay, hindi mo kayo ang galing guys. Hindi mo galing guys. Mahapat gitanan siya mga maninay oh. Mao gyud namong mais hapat gid siya tanan. Kabalo pangita si Dongso eh. Diri daw kani diri kay una ni siya diri nahapat na side. Ano unod wala pa unod. Ang damit guys. Una din siya diri nahapat. Wala pa bagyo nahapat na ni siya. May maulahin ni siya diri next bago pa nang unod oh. Dito ta oh. Bago pa man nang unod. Buwang mga bangga. Duwang gani uban. Maghimo ko dani karon kuan ba? Recipe ba? Recipe for today's video. So binaki ka na. Butangan og kanang Binaki ka ba kaya nakalakon mo na yung mga iso. lima ra nakabuk mahimos binaki. Mag dinaki ka lima ra nakabuk mahimo na to. Dago wala mo nakita. Pag-clearing yung liga na ni. Liring sa mga kabuang. Mao din ni tanan ang mais na mo nakuha mga guys. So isa ra siya ka basket. Then ako tay batong ako ni siyang maghimo ta karon sa atong recipe dani nga kuan. For today's vlog. Kumana may harvest sa among mais, manguli na mi. Sa damang mga galon among gigamit din na pagpamisbis. Manguli na dai mi ni Dongski sa kalam. Dongski lang sa kalam. Pero na pay mais dani oh, paa. Manguli na dai mi mga maring kay manami pamisbis, manami harvest sa among kuan mais. Uy, marami itong ito. Babos, wala among balay guys oh. Oh, diba? Nala di among balay o nga side. Asa man dapit? Murag di nga side, mana di among balay. Dool ra sa among garden. Magbaklay ka 5 ka kilometro. Saris. Bye-bye. Ako po ay nagpapaalam sa inyong lahat. Thank you for watching. Please subscribe, like, and share my video. Babos, bye-bye. Thank you po. Ingat po tayong lahat. See you on my next mini vlog.